May ngadlaw mga igsoon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, karong buntaga magapadayon ta sa atong serya na pagtulunan mahitungod sa mga hiyas o kinaiya sa Dios. Importante kayo ni siya na topic kay ang sakto na pagtuon sa Dios sa iyang mga hiyas mo resulta kani sa lalom na pag-ila, pagsimba sa atong pagrespeto ug pagigugma sa atong Dios. Ang titulo sa atong pagtulunan karon, Who is God and What is He Like? Part 5 na kita. Sa Bisaya na hubad, kinsa ang Dios ug unsa siya sama, ikalimang yugto. Atong reviewhon gamay ang atong mga nilabay na natun-an. What is God not like? Una, God is not like man. Ang Dios dili sama sa tawo. Ikaduha, God is not like other gods. Ang Diyos dili sama sa Diyos. Ikatulo, God is not like any other being. Ang Diyos dili sama sa ubang binuhat. Ug diri na kita sa punto na atong sabton kinsa ang Diyos. Unsa ganitong una, God is incomprehensible. Ang Diyos dili masabtan. Mao ni siya ang pinakauna na hulagway may tungod sa Dios, ha? God is incomprehensible. Ambot pasabot ana, ang Dios, ang kinaiya sa Dios, dili og dili jud nato masabtan. Busa walay makaila kaniya. Mga igsoon, nakasulay na mo og pamati sa inyong teacher og wala jud mo'y nasabtan bisag gamay siyang gisulti. Ako nakasulay na sa college, sa first year na ako, ang akong advanced chemistry teacher, bright man unta, sige lagyaw-yaw sa tubangan, pero wala jud ko'y nasabtan mga igsoon at tubangan niya. Ha? Daghang kay mga tao sa simbahan na parihan na akong sitwasyon, gatanga lang og wala kasabot. Ha? Ang grabe na kay wali ang pastor, pero wala gyapon nasabtan. Gisingot na ang pastor og wali, pero wala lang gyapon nasabtan. Dili na siya katingalahan mga igsoon tungod kay ang Ginoo mas lisod pa sabton kaysa advanced chemistry o kaha sa advanced mathematics. Pamatian ninyo ha, Matthew 11:27b atong basahon. Ha? Walay nakaila sa anak kinsa man ni si Jesucristo. Hunong ta. Walay nakaila sa anak, walay tao. Imposible sa tao na makaila kang Jesucristo. Kinsa ra may nakaila ni Jesucristo? Gawas sa amahan. Ug diri pod gisulti, ug walay nakaila sa amahan, gawas sa anak. Grabe no? Ngano man ang pangutana, ngano man tungod kay ang anak kay Diyos man ug ang kinaiya sa Diyos dili masabtan. Dili jud ta kasabot ni Jesucristo kay Jesucristo Diyos man. Ang Diyos amahan ra ang naay gahom sa pagkaila sa anak. Ha? Karon wala po'y makaila sa amahan tungod kay ang amahan Diyos man usab. Ug tungod ni ana, ang anak lamang ang naay gahom sa pagsabot o pag-ila sa amahan kay siya Diyos man usab. Ang pangutana karon mga igsoon, higala ug amigo, unsaon man nato pagkaila sa Dios na tawo man lamang ta? Mauna karon ang pangutana, pero ayaw mo kabalaka ha, kay ang tubag naara sa sumpay sa bersikulo na atong gibasa sa verse 27 gihapon ha, atong basahon. O kang bisan kinsa buot ipadayag sa anak. Bisan kinsa kuno na buot ipadayag sa anak na si Jesucristo sa ato pa, dili ta mabalaka kay ang anak na si Jesucristo muabli day sa kinsa niyang buot ablihan aron makailata kaniya. Kinsa ang magbuot? Ang anak sa ato pa, ang anak na si Jesucristo na ay gahom sa pag-abli sa kasing-kasing o ngatong paghanahuna, ha?
buot niyang ablihan, kang kinsang buot niyang ablihan, aron kita makaila sa Diyos ato pa, wala tay gahom mismo kitang mga tao, gawas kong ablihan ni Kristo ang atong pangunahuna, unsa man ni ka mahinungdanon mga igsoon, ha? Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagkaila sa Diyos, ug walay makaila sa Diyos, hangtod ang iyang kasing-kasing pag-aablihan ni Kristo Jesus. Hunong usa, di ba diri nagisgot man ta sa amahan? Di ba diri nagisgot man ta sa anak? Asa man diri ang balang espiritu? Ha? Ang balang espiritu usab Dios man, dili pud ta niya kasabot, ha? Atong basahon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 11b. Ingon man usab ang mga hunahuna sa Dios na walay usa na nakahibalo, hunong walay bisan usa na nakahibalo sa panghunahuna sa Dios, kay ang panghunahuna sa Dios incomprehensible, dili masabtan, infinite siya na being. Pero unsay gisulti diri? Gawas sa espiritu sa Dios. Walay nakahibalo sa panghunahuna sa Dios, gawas sa espiritu sa Dios. Nganong ang espiritu sa Dios raman ang makaila sa panghunahuna sa Dios? Tungod kay ang balang espiritu Dios man usab. Pamati ako, ha, ang makatugkad sa Dios, ha, sa pangunahuna sa Dios, katurapod ang Dios. Busa ayaw ikumpara ang tinud-anay nga Dios sama sa mga Dios. Diri na ta sa ikaduhang hulagway, kinsa ang Dios. God is spirit. Ang Diyos espiritu kuno. Mauni ang gitudlo sa Biblia sa John chapter 4 verse 24a atong basahon. Unsa diri gisulti? Ang Diyos espiritu. Klaro kayo na nagasulti ang Biblia na ang Diyos espiritu. Unsa man ni ka mahinungdanon na espiritu siya, buot pasabot, dili siya parihas sa tao na naay lawas. Ang Diyos na ay hiyas na dili limitado sa tawhanon na lawas. Atong padayunon og basa sa verse 24b. Ug ang nagasimba kaniya, kinahanglan magasimba sa espiritu o sa kamatuoran. Hunong ta. Tungod kay ang Diyos espiritu man, ang kwalifikasyon sa atong pagsimba sa kamatuoran o sa espiritu. Pasabton ta mao unsay pasabot ani, ha? Colossians chapter 1 verse 15a atong basahon. Ang anak, ha? Kinsa maning anak si Kristo, mao ang larawon sa unsay gisulti diri? Dili makita nga Dios. Sa ato pa ang kinaiyukan sa Dios, ang kinaiya sa Dios, dili jud na siya makita nganuman, espiritu na siya, ha? Sa ato pa ang hulagway sa Dios dili makita, sabta na ang Ginoo dili makita sa inyong mata. Unsa may masabot ni ana? Ayaw basihi imong pagampo ang imong pagsimba sa imong nakita. Nay mga tao na nagampo at tubangan sa ribulto, sa larawan, ug sa uban pang mahikap, na klaro man unta, nagisugo, nagampo ta sa espiritu. Nay mga tarungan, pastor, simbolo man lamang na sila. Ang among pagsalig naman sa Ginoo na dili makita. Ang gisulti sa Biblia may tungod sa tinuod na pagsalig. Mao ni siya, ha, pamatian ninyo. Karon, mao ni ang tinundanay na pagsalig, ha, o pagtuo. Karon, ang pagtuo, ha, mutana mo, ha, unsay definisyon sa tinundanay na pagtuo. Ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga giluuman. Sa ato pa, ang imo kunong pagtuo, nagsalig ka na siguro jud sa mga butang na imong gilauman. Ang, tanawa diri, ha, pamatia, pagsalig sa mga butang na dili makita. Unsay hulagway diri sa Biblia mahitungod sa tinud-anay na pagsalig sa mga butang na dili makita. So klaro kayo na ang pagsimba, pagtuog, pagsalig wala nakabase sa imong mga mata, sa imong nakita. Pagsalig sa mga butang na dili makita.
Dirinata sa ikatulong hulagway, kinsa ang Diyos. God is a triune person. Ang Diyos tulo ka persona. Una sa tanan, ato ning sabton, unsay but pasabot sa persona. Ang but pasabot ni ana naay personalidad o karakter, naay pagkatawo na mubati sa uban. Mao kini ang nakalahi sa tinud-anay nga Dios kaysa Diyos sa uban na reliyon. Ang Diyos sa lain na reliyon kay usara ka persona. Pananglitan ang Muslim, di ba? Ilang gisimba kay si Allah. Nagtuo sila so wala pa mabuhat ang tanang butang, nag-inusara ra kuno si Allah. Kung mao ka na, nan si Allah walay personalidad. But pasabot walay gugma, nag-inusara ra gud siya. Walay pagbati, nag-inusara ra gud. Wala po'y personalidad. Pangutana, nganong nakasulti ko ani? Pamati ako ninyo, pananglitan, ikaw natrap ka sa usa ka isla, ug ikaw ra jud isa. Walay hayop, walay mananap, ug walay tao. Kinsa man ang imong higugmaon? Matawag ba ka na mahigugmaon? Dili. Kinsa man ang imong tagaan kaayo? Matawag ba ka og maayo? Dili. Ikaw ra gud isa. Kinsa man ang imong kaambit? Wala. Nag-inusara ra jud ka. Maupod na sa Allah. Sa sinugdan, nag-inusara ra siya, din wala siya gugma. Kinsa man yang hugugmaon, dili siya matabag na maayo tungod kay nag-inusara ra siya. Kinsa man ang iyang tagaan sa iyang kaayo, wala siya personalidad ug wala siya karakter tungod kay nag-inusara ra siya. Lahira kaayo si Allah sa tinud-anay na Dios sa Biblia tungod kay ang atong Dios sa sinugdan naa na ang gugma, ang pagkabalaan, ang pagkamaayo ug uban pang mga hiyas. Unsa may gisulti sa Biblia mahitungod sa atong Dios, atong basahon diri sa 1 John chapter 4 verse 8. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Hunong ta. Kung ikaw na pagkata, wala kay paghigugma sa imong igsoon ni Kristo, wala ka kaila sa Dios. Nga naman, kay ang Dios gugma. Unsa ibot pasabot diri? Wala gihimo ang gugma kinaiya na nadaan parte sa kinauyukan sa iyang pagka-Dios. Nga naman sa wala pagibuhat ang tanang butang naa na ang gugma. Gugma sa Dios Amahan, diha sa Dios Anak, gugma sa balang Espiritu diha sa Dios Anak ug sa Dios Amahan. Sa wala pa buhata ang tanang butang, anaa na ang pagkamaayo, pagbati sa matag-usa, anaa na ang personalidad sa Amahan, Anak ug balang Espiritu. Gitawag ni sa mga theologian og perichorosis. Unsa maning perichorosis? Inter-Trinitarian love. Unsay but pasabot ani? Naghulagway sa kinauyokang kinaiya sa tulo ka persona sa Trinity. Ang Amahan, Anak ug balang Espiritu sa hingpit nga panaghiusa o gugma. Ang pasabot diri sa 1 John chapter 4 verse 8, kung wala kay gugma sa imong igsuon diha ni Kristo, pamati permi lang kang nasuko, permi lang kang napungot, permi lang kang galagot o pangluod. Uy, pagasusiha in tao ng imong kaugalingon. Kay ang tinud-anay na Kristohano na nakaila sa Dios ug kinsa katong nakaila sa Dios nakasinatipod sa tinud-anay na gugma kay ang atong Dios mao ang tinugdan sa gugma. Allah, nangigo lagi ni si Brother Milex ay. Mao ba? Naigo mo? Maayo noon kay naigo mo. Pamati ako walay perpekto na simbahan. Wala po'y perpekto na Kristohanon. Usahay makasakit ta sa usag-usa sa wala tuyua ug bisan gani nagituyo ang labing importante na makapasaylo ta ug dili ta magtagan og kasuko binata na kinaiya. Brother Milex, gipasaylo naman ako siya. Pero wala manguko kakitang kausaban po sa iyang batasan. Mao ba? Nagabasi ba daay ang atong pagpasaylo sa iyang pag-usab sa iyang batasan?
Kung dili mausab ang iyang batasan, dili na nimo tulubagon na niya ni Kristo sa atong Ginoo. Basta ikaw dili ka magtagan og kasuko. Ang usa ka Kristohanon gitawag na siya sa gugmag pagpasaylo sama sa paggugmag pagpasaylo sa Dios diha kanato. Diri na ta sa ikaupat na hulagway kinsa ang Dios. God is an omni. Unsay but pasabot sa omni? Infinite being. Ang Dios usa ka walay kinutuban nga pagtatawo. Ang but pasabot sa omni mga igsoon kay walay kinutuban. Dili masukod na gahom, dili masukod na kaalam, ug uban pa na mga hiyas na dili masukod. Kaning omni na mga hiyas gibahin pud ni siya og ikaupat. Ang una gitawag nato og omnipotent, sa ato pa all-powerful na kinaiya sa Dios. Sa in-English pa na hubad, all-powerful. Ang Biblia, klaro kayo na nagahisgot sa Jeremiah chapter 32 verse 17. Soberanong Ginoo, imong gibuhat ang langit ug ang yuta, pinaagi sa imong dakong kamot ug tinuy-od nga bukton, walay bisan unsa nga lisod. Grabe no? Wala kunoy bisang unsa nga lisod para sa atong makagagahom na Dios. Mas kapoy pa ang pag-abri sa imong mata kaysa paghimo sa Dios sa tanang butang. Mingon ka, kagrabe pud ana brother Milex. Oy, dili mo motuo, tanawa Mark 6 chapter 31b. Kuyog kamo, mo ning awhag ni Kristo sa iyang mga disipulo ha. Kuyog kamo kanako nga mag-inusara sa usa ka hilom nga dapit og makapahulay. Unsay mahitabo kung dili matulog, giawhag ni Kristo iyang disipulo na mopahulay, matulog nganuman kay bugat ang inyong mata, ha? Kapuyon ang inyong mata. Ang pag-abri sa mata lisod kung katulgon na jud mo maayo. Nakasuway na mo nang inyong mata kanang mo katulgon na jud maayo, mo sarado na jud, bugat na jud kayo, bugat ang inyong mata, kapuyon ang inyong mata, pero dili ang atong Dios kay walay lisod atubangan sa atong Dios. Apan unsay gisulti sa Biblia mahitungod sa atong Dios, Psalm chapter 27 verse 4, tanawa siya, tanawa kuno ang Dios nga nagbantay sa Israel. Unsay gisulti diri? Dili siya katulugon ni matulog. Ang tawo natural na kapuyon tungod kay ang tanan natong kusog hinulamra sa tinugdan sa tanang kusog mao nga atong Dios. Ang atong Dios may tunugdan sa tanang kusog, busa walay kinutuban iyang gahom, busa dili siya katulgon ni matulog na parihas sa tawo. Apan bisan unsa pa ka makagagahom mga atong Dios, nay usa ka butang na imposible niya mahimo. Nakabalo mo unsa? Balikon nako ha. Nay usa ka butang na ang Dios imposible niya mahimo. Kabalo mo unsa? Atong basahon sa 2 Timothy chapter 2 verse 13. Kung kita walay pagtuo, siya magpabiling matinumanon. Grabe no? Bisa kunog mapakyas tas tong pagtuo, siya magpabiling matinumanon. Kay dili niya ikalimod ang iyang kaugalingon. Mo ni imposibleng mabuhat sa Ginoo. Ha? Dili siya makalimod siyang kagalingon. God will never deny Himself. Ang Diyos dili gayud makalimod sa iyang kagalingon. Hinumdumini siya mga igsoon. Ha? Unsay but pasabot niya? Siya balaan, siya buutan, siya maayo ug masaligan. But pasabot dili siya makahimo pagpakasala, dili siya kahimo og pagpamakak, dili siya kahimo og butang na dautan nganuman tungod kay supak kini sa iyang pagkatao. Dili siya kahimo na dili mohigugma, apan dili pud siya kahimo na dili masukuro atubangan sa sala tungod kay di siya dili lamang gugma kung dili punuod sab siya sa hustisya.
ang pulong klaro kay nagatudlo na ang Dios gugma apan dili ka makasulti na ang gugma Dios kay kana usa ka delikadong bakak, ha? Balikon nako ha, ang pulong nagatudlo na ang Dios gugma apan dili ka makasulti na ang gugma Dios kay kana delikadong bakak. Nganuman, ang gugma usa lamang ka kinaiya sa Dios na naghulagway sa Dios apan dili na mao ang kinatibuk-an sa Dios. Dili lamang siya gugma kung dili siya usab matarong, maayo ug puno sa hustisya, busa puno pud ang iyang kapungot sa sala ug busa dili jud siya makatugot na ang sala, dili pagabayran kay supa kana sa iyang pagkatawo. Ang tao makasulti, ay gamay ra man na sala, dili man na siya mortal sin, wala man na siya nakasakit sa uban tao, okay ra kayo na, oy, kitang tanan tawo ba, sayunon lang jud nato og sulti na ang sala okay ra, pero atubangan sa balaang Dios walay gamay na sala tungod sa kataas, kalalom, kahabog sa iyang pagkabalaan. Ha? Bisan unsa kagamay ang bakak, bisan unsa kagamay ang pamalikas, bisan unsa kagamay ang tikas sa mata sa balaan na Dios, usa ka na kapaglimod sa iyang pagkatao. Mahibulong ka. Wala man nagtubaga sa Ginoo nga akong pag-ampo. Susihay mong kaugalingon. Wala ba nimo gipangayo ang butang na supak sa pagkatao sa Ginoo? Wala ba ka nangayo aron sa pagtagbaw sa imong gusto once? Lord, gusto unta ko, Lord, na badato ko, Lord. Gusto unta ko na mabulahan ko, makwartahan ko, Lord. Puro kaugalingon ang focus, dili ang iyang himaya. Pero Brother Mylix, ang akong giampo nga mahimaya man ang iyang ngalan sa akong kinabuhi, mao gihapon. Ha? Makatunta bulat sa iyang oras, sa iyang God's own time. Sa pagkakaron, gituman ba nimo ang pag-ampo? Sa pagkakaron, gituman ba nimo sa matag-adlaw ug pamalandong siyang pulong, buntag ug gabi? Wala, Brother Mylix. Kung dili ka faithful sa gamay na butang, nganong naghandom man ka na gamiton ka sa dako na butang? Kung dili ka faithful sa gamay na butang, nganong maghandom man ka na gamiton ka sa Dios sa dako na butang? Importante na hinunduman nato ni ha? Mo ni gisulti diri ha? God will never deny himself. Ang Dios dili gayud magalimod sa iyang kaugalingon. Ha? Mo ni hinunduman ninyo. Si Kristo mismo nagahatag example sa John chapter 4 verse 34. Mingon si Jesus, ang akong pagkaon. Mo ni ang pagkaon ha? Nganong nagisgot man siya og pagkaon diri kay ang context aning bersikulo ha, kay giauhag si Jesus sa iyang mga disipulo sa pagkaon kay grabe na kayo kalampas sa alas 12 sa oras sa tingkaon ug kabalo sila nagigutom na pud si Jesus. Pero unsa may tubag ni Jesus diri? Mingon si Jesus, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Unsa gisulti niya? Ang pagtuman sa iyang buluhaton. Grabe no? Napakunoy mas labi pang kagutom si Kristo, labi pa sa iyang kagutom sa tawhanon na pagkaon, ang kagutom sa pagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan. Mayon ta mga igsoon ana po ng atong kinaiya na faithful ta sa gamay na butang aron gamiton ta sa dako na butang. Mauna si Kristo gauhaw gagutom permi sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Diri na ta sa ikaduhang omni na kinaiya sa Dios. Omniscient. Unsay but pasabot aning omniscient? All-knowing, ang buot pasabot na ang Dios adunay kumplito og hingpit nga kahibalo sa tanang butang kaniadto man karon og sa umaabot. Atong basahon sa Psalm chapter 147 verse 5. Dako ang atong Ginoo og labing gamhanan sa gahom. Unsay gisulti diri?
walay kinutuban ang iyang pagsabot. Grabe no? Dili masukod, walay makasukod sa iyang kaalam, tungod kay siya ang tinugdan sa tanan kaalam. So karon ra ba ang oras sa iyang kaalam? Dili. Sa tanang panahon, sa kaniadto man, karon man ug sa umaabot but pasabot, walay limitasyon sa oras o panahon ang iyang kaalam. Tanan na nilabay na panghitabo gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. But pasabot, pila kaalmigas na namatay karong adlaw, pila ka bakterya, mikrobyo na nisulod sa imong tiyan, ni adtong 30 anyos nang nilabay, hangtod karon sa kinalasan sa panahon, kabalo siya. Balikon nako, walay butang gikan sa pinakagamay na mikrobyo hangtod sa pinakadako na bituon sa langit, walay butang na wala mahibali sa atong Dios. Mao kana ang pasabot sa omnisciency, ang pagkamaalamon sa Dios. Diri na ta sa ikatulong unsa ang ikatulo? Omnipresence. Unsay pasabot sa omnipresence? Ang presensya sa Dios anaa sa tanang dapit sa tanang panahon. Walay dapit o luna sa tibuok universo na ang presensya sa Dios wala. Atong basahon ang Psalm 139 verse 7. Asa man ako makatago gikan sa imong espiritu? Asa kuno ka makatago gikan sa espiritu sa Dios? Kanina pangutana, rhetorical question ni siya. Unsay pasabot sa rhetorical question? Kanang pangutana na klaro na kayo ang tubag, mo na ibut pasabot sa rhetorical. Mura man na siya na 1+1. Unsa may tubag sa 1+1? Diba to? Klaro na kayo. Ang rason ani dili kay nangayo siya tubag. Kung dili kabalo na taon say tubag, kung dili pagmatuod sa atong punto. Pananglitan, mingon ko, ang lalaki, imposible jud mahimong babay. Sakto o dili? Sakto! Mura na siya 1+1 ang tubag to. Dili ka kaingon na 3, dili ka kaingon na 4. Mao po diri ang pangutana, rhetorical. Kinsa man ang makatago gikan sa imong espiritu? Wala. Kinsa man ang makaikyas sa presensya sa Dios, oy, matud pa sa Salmo. Padayonon tug basa, Uasa man ako kalingkawas gikan sa imong presensya. Unsay tubag, rhetorical gyapon no? Unsay tubag, wala. Walay makalingkawas sa presensya sa Ginoo. Padayonon tug basa, verse 8. Kung musaka ako sa langit, atuwa ka. Kung magtago kuno ko sa langit, naapog ka. Nakabalo ba mo mga igsoon pong nagisgot tag langit na ay tulo ka ang langit? Ang una na langit gitawag nato og panganod. Kaning kawanangan sa panganod na makita nato. Ang ikaduhang langit mo ning kawanangan sa universo, kaning space na nahimutang ang dili maihap na bituon na matud pa sa Biblia ang gidaganon sama sa balas sa yuta. Ang ikatulong langit kay puy-anan na sa Dios. Diring dapitan, nagisgot na diri sa pinakataas na langit ang Salmo. Kung mahaka kuno siya sa pinakataas na langit, naagyapon dito ang presensya sa Dios. Kung nakabantay mo ng unang langit ang kawanangan sa panganod, perti kadako. Panlayo ra kayo ang gidakpon sa kawanangan sa panganod kaysa gawas sa space sa kawanangan sa universo. Karon unsa pa dako ang kawanangan sa ikatulong langit sa pinakataas na langit. Perti siguro kadako. Mao nagsulti ang Salmo diri, bisan pa sa langit paka magtago sa pinakataas ka na langit magtago, walay dapit na didto na ang presensya sa Dios wala. Grabe no? Pangutana, asa man day dapit ang pinakataas na langit? Mutana ko ninyo, ang pinakataas na langit, asam ni dapit? Tubag naani sa norte.
Ang pinakataas na langit na puyanan sa Dios naa sa norte. Mingon kanako, nganong kabalumang ka? Tungod kay ang Biblia nagisgot man. Atong basahon sa Isaiah chapter 14 verse 13b. Ipataas ko ang akong trono. Mao ni diriha si Satanas mismo, si Lucifer, nagsulti siya sa iyang hambog. Ingon siya, ipataas ko ang akong trono, ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ug ang ako mulingkod sa bukid sa katiguman, sa kinutom niyang mga dapit sa amihan. Nagisgot siya, mulingkod kuno siya sa trono, sa Diyos, sa langit, sa amihan, sa kinutom niyang mga dapit sa amihan. Unsa man amihan? Norte, north. Sa ato pa, ang dapit sa langit, naa sa norte. Bisan asa sa amihan, anaa dapit ang presensya sa Diyos. Padayuno na tugbasa sa Psalm 137 verse 8. Kung buhaton ko ang akong higdaanan sa Sheol. Unsay but pasabot ana? Unsay but pasabot sa Sheol mga igsoon, kaning temporary na lugar sa kasakit. Tanawa atua pud ka didto. So klaro kay ha. Ngon diri ang salmo, kumadto ko sa langit, ang imong presensya napo didto. Kumadto ko sa Sheol, ang imong presensya napo ka didto. Pangutana, asam ning dapit ang Sheol? Ug unsa man ni siya? Makita nato ni siya sa Proverbs chapter 15 verse 24. Alang sa manggialamon, ang dalan sa kinabuhi nagapadulong ngadto sa taas. Katukunong manggialamon, ang iyang kinabuhi padulong ngadto sa taas. Aron siya mubiya gikan sa Sheol sa ubos. So atong naibawan na kani kuno siyang Sheol, anaan ni siya sa ubos. Atong nasabtan na kaning Sheol, lugar ni siya sa nangamatay na wala kailas sa Ginoo. Adto ilabay sa Sheol, asa maning lugara. Kung unsa kataas ang langit, maupod ni kaubos ang Sheol. Kaning Sheol usa ni katemporaryo na lugar sa kasakit na sama sa impyerno. Unsa may hulagway aning Sheol? Atong basahon ha sa Job chapter 10 verse 22. Ang yuta sa tumang kangitngit, unang hulagway niya kangitngit. Sama sa kangitngit sa lalom sa landong nga walay kahusay. Agoy, gibalik na pud kangitngit na wala pa di kahusay. Ug nagdanag sama sa kangitngit. Kapila gibalik ang pulong na kangitngit katulo. So unsa may description, unsa may hulagway aning Sheol? Grabihan, hilalim, kagrabe kangitngit na lugar, walay kahusay, puno sa kasakit. Ug ikaw na ginusara sa imong kasakit diha sa kangitngit, apan bisag unsa pa ni kalalom na lugar, bisag unsa pa ni kangitngit na lugar, ang presensya sa Dios gapuno lang gihapon ni ining lugara. Kung ang langit naa sa amihan norte, norte kaning Sheol opposite ni siya sa norte, naa ni siya sa south. So tanang dapit sa norte na ang presensya sa Dios, tanang dapit sa south napud ang presensya sa Dios. Atong padayon basa sa Psalm 139 verse 9. Kung kuhaon ko nga akong mga pako sa kaadlawon, unsa man ning kaadlawon, sunrise, asa man nato makita ang sunrise sa west. Bisag moadto ko sa west. Kung ako magapuyo sa kinalay-ang dapit sa dagat, asa man ning kinalay-ang dapit sa dagat? Sa east. Unsay but pasabot sa Salmo diri? North, south, west, east. Sa tanang dapit ang presensya sa Dios naa. Walay dapit na wala ang presensya. Mo nay but pasabot sa omnipresence mga igsuon. So padayon na basa sa verse 10 gyapon, same chapter verse 10. Bisan pa didto ang imong kamot nagamando kanako, ug ang imong tuong kamot magakupot kanako. Sa ato pa, sa north, sa south, sa west, sa east, ang tanang dapit ana ang presensya sa Dios. Dili lamang ang iyang presensya, unsay but pasabot diri sa tuong kamot. Kasagaran tao ang pinakakusog na kamot kay naa sa tuo, di ba? Maupod ang Dios, ang pasabot diri
dili lamang ang presensya sa Dios naa, ang kinatibuk-an sa iyang gahom sa tanang dapit anaa. So, unsay atong nasabtan nato di mahitungod sa iyang pagka-omnipresent. Ha? Una, God's presence is everywhere. Ang presensya sa Dios anaa sa bisan asa. Ha? Ikaduha, God's presence is His fullness. Ang presensya sa Dios mao ang iyang kahupnganan. But pasabot dili siya pinikas-pikas. Sa ato pa ang kapuno sa Dios naa sa Sheol, naa sa langit, og bisan sa pinakalalom na dagat ang iyang kinatibuk ang presensya anaa didto. Mao bitaw gisulti na ang iyang tuong kamot anaa usabot pasabot ang iyang tibuk niyang gahom uban sa iyang presensya. Atong basahon sa Ephesians chapter 3 verse 19. Ug ang pagkahibalo ni ining gugmaha nga labaw sa kahibalo aron kamo mapuno. Tanawa diri ha. Tungod kuno nagpuyo ang balang espiritu sa imong kasing-kasing, kamo kuno mapuno sa sukod sa tanang kahupnganan. Dili pinikas-pikas ha, sa tanang kahupnganan sa Dios. So, ang balang espiritu, ang Diyos Amahan o ang Diyos Anak nagpuyo diha kanimo. Grabe. Dili siya pinikas-pikas, kung dili ang tibuok divine godless fullness of God. Anaan nagpuyo kanimo. Grabe mga igsoon. Dili matugkad ni sa parawhanon na panabot oy. Ang ikaupat na punto sa iyang pagka-omnipresent, God's presence everywhere transcends the confines of time. Ang presensya sa Diyos bisan asa mula pa sa mga limitasyon sa panahon. Mao kining gisulti sa Psalm chapter 90 verse 2 atong basahon. Sa wala pa mataw ang kabukiran ug wala pa nimo himua ang tibuok kalibutan. Gikan sa walay katapusan hangtod sa kahangturan. Ikaw ang Diyos. Sa in English panahubad, from everlasting to everlasting, you are God. Mauni ang kinauyukan sa kinaiya sa Diyos. Sa walay katapusan, hangtod sa walay katapusan, magpabilin siyang Diyos. But pasabot na, dili siya mausab. Dili siya makuhaan. Ang iyang pagka-Diyos magpabilin, dili pod mapunan. Dili mo usab ang iyang batasan, dili mo usab ang iyang gahom, ang iyang kaalam, ug ang iyang mga hiyas, ug ang iyang presensya sa tanan dapit. Dili lang sa tanan dapit ha, sa tanan panahon, sa tanan dapit, kay ngano man, kay ang iyang presensya gipuy-an na sa tanang panahon, gipuno sa tanang panahon. Anita sa Isaiah chapter 46 verse 9 atong basahon. Hinumdumi ang kanhigang butang sa kanhing panahon. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Ako mao ang Dios ug walay usa nga sama kanako. Unsay pasabot diri? Sa mga nilabay na panahon, ako mao ang Dios, wala ako mausab. Ako lang gihapon kini ug walay sama kanako. But pasabot way lain Dios gawas kaniya. Padayon ug basa sa verse 10a ha. Gipahayag ang katapusan gikan sa sinugdanan. Hunong. Grabe ha eh. Gipadayag kuno sa Dios ang katapusan gikan sa sinugdanan. Unsay but pasabot ani? Ang panabot sa tao ba kay kinahanglan ta og order sunod. Kintahay mo tan-aw ta og salida sa sinihan. Kinahanglan mo sugod tag sa sinugdan para atong masabtan. Pero ayaw ipariha ang Dios sa imong panabot. Kay siya ang sugod ug ang katapusan usara. Mao na atong Dios. Dili siya kinahanglan makabalo pa unsay katapusan kay para niya usara na siya. Mo na ang iyang desisyon kabalo siya sa tanan kay usara man niya. Ang 1,000 years from now usara na niya siyang pananaw. Kay siya ang sugod ug katapusan usara.
Ang butang pasabot ang nilabay, ang karon ug ang moabot na panghitabo, gipuno na niya siyang presensya nga naman tungod kay ang tanan kapanahunan usara sa Dios. Lisod sabto no. Kita na tao tungod kay limitado ta sa atong pangunahuna ug kapasidad, dili ta kasugakod sa atong utok ug proseso sa mga butang na dili ta kasabot. Pananglitan no, pananglitan. Natay bagong computer na gipalit, kusog kaayo, gigabytes ang iyang memory. But pasabot makakalculate siya og mga bilyones ka bytes memory, Naay computer pud karon na capable pud na mo calculate hangtod sa terabytes, million trillion bytes. Kung ang imong computer kutob ra sa billion, unya mo calculate kag trillion bytes, unsa may mahitabo? Mo freeze, mo hunong nga naman. Tungod kay dili ka kaya. Kitang tao mo pud ta. Gitawag ta og finite being. Unsay but pasabot sa finite being? Limitado na pagkatawo. But pasabot limitado ra nga atong kakayahan, ang atong utok, ang atong panadot og ang atong kapasidad. Ang Dios gitawag na siya og infinite being. But pasabot dili masukod na pagkatao. So unsay pasabot niya na ayaw ikumpara ang imong hunahuna sa Dios. Ayaw ikumpara ang Diyos sa hunahuna sa tao. Natural sa tao na dili makasabot sa Diyos tungod kay limitado ra gayon ang atong panghunahuna. Mauni ang kasagaran rason sa kalibog sa tao. Atong pugson og sabot ang dili masabot pinaagi sa tawhanon natong panghunahuna. Dili na pwede mabuang ta. Mauning gisulti sa Deuteronomy chapter 29 verse 29. Atong basahon. Ang tinago na mga butang iya sa Ginoo nga atong Dios. Apan ang mga butang nagipadayag niya kanato og sa atong mga anak hangtod sa kahangturan aron atong mabantayan ang tanang pulong niini nga balaod. So klaro kay tanan ha. Ang tinago kuno na butang iya sa Ginoo, nakabalo ang Dios na kita tao, limitado lamang sa panabot. Busa gituyo niya na itago ang kaalam na dili pa makaya sa atong panghunahuna. O gisulti diri ang iyang ipadayag para na kanato aron magbantay ta sa tanang pulong. Muna na wala po na nagpasabot na dili ta maningkamot og sabot siyang pulong kay siya nagasaad man sa diri na pagalamdagan ang atong panabot, pananglitan. Nagiingon ang Biblia na si Kristo Jesus Diyos na hingpit. But pasabot ana, dili siya gamay na Diyos o kahinimo na Diyos kung dili Diyos na makagagahom sa tanan. Tanan hiyas sa Diyos, anaa kaniya. Apan giunsa man na nagsulti man sad ang Biblia na si Hesus Kristo hingpit pud na tao. Hingpit siya na Diyos o hingpit siya na tao? Di ba naghiskot ko ganiha na ang tao na limitasyon ug ang Dios walay limitasyon? Karon giunsa man na hingpit siya na tao na naa siya limitasyon ug hingpit po siya na Dios na walay limitasyon. Dili ko na masulbad sa akong proseso, sa akong gamay na hunahuna. Mola na example na sa mga butang na kaalam na gitago sa Dios. Ikaduha na pangutana, giunsa man nagipuno sa Dios ang tanan dapit sa tibok universo sa iyang presensya, labot na ang langit. Apan nagsulti ang Biblia na nagpuyo siya sa langit. Atong basahon Deuteronomy chapter 26 verse 15a. Tanawa gikan sa langit ang imong balaang puloy-anan kuno sa Ginoo ug panalangini ang imong katawhan sa Israel. Sa ato pa nagisgot ang Biblia na naay balay didto sa langit. Apan ang presensya nagpuno sa tanan dapit. Yun sa mana. Gamay ra ni na example Nagyun sa mana na nagpuyo siya sa langit. Unya nagpuyo po siya sa tanang dapit. Gamay ra ni na example na dili na ko masabtan. Apan wala na nakababag sa akong pagtuo sa iyang pulong. Tagaan ta muglain pang example kanila hinigamay sa atong topic karon pero ako ning gilabot kay naani kalabutan sa atong topic gihapon na ang tao tungod kay dili makabot sa iyang panabot na mohimo na lang siya sayop na interpretasyon.
Example ini kaning gitawag nato og doctrine of election. Sa Bisaya pa, doktrina sa pagpili. Unsa maning but pasabot nako, nagisgot kini sa soberanong pagpili sa Dios sa pipila ka tawo o grupo ala-alang sa usa ka espesipikong katuyuan, ilabi na bahin sa kaluwasan. In short, kaning doktrina sa eleksyon na ang katungod sa Dios sa pagpili sa tao na maluwas. Klaro kayo nagitudlo sa Biblia na ang Diyos na gipili na maluwas. Sa wala pa niya buhata ang kalibutan. Mao ni ang gisulti diri, kabalo mo na daghan na kayong mga Kristiyano kuno na simbahan na wala jud makadawat aning doktrina. Grabe lang kalagot aning doktrina. Ngano man, kay dili man sila kasabot para nila tao jud lagi ang magpili sa iyang kaluwasan, dili ang Dios. Atong tanawon, atong susihog balik Ephesians chapter 1 verse 4. Kay gipili niya, kinsa ning niya? Dios. Kinsa gapili? Dios. Kita. Gipili sa Dios kita, diha kaniya sa wala pa buhata ang kalibutan. Hunong, klaro dili. Kinsa gapili? Ang Dios o kita? Ang Diyos gapili ka nato aron mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan. Klaro kay sanan asa man diri sa bersikulo na nakita na atong desisyon mao'y hinungdan sa atong kaluwasan. Na klaro makay gasulti diri na ang Diyos ang gapili nato. Dili kita kung dili ang Diyos sa wala pa niya buhata ang kalibutan. Ang kapait kay nay uban magpataka og interpretar aning bersikuloha Ephesians chapter 1 verse 4 aron lamang masunod ang ilang gusto. Dili kuno ang Dios ang gapili kung dili nakita kuno sa Dios sa unahan, sa future. Kinsa tong mudawat niya mao nagipili sad sa Dios. Kalabihan kabakakon ana mga igsoon oy. Klaro kay diri na ang Dios gapili. Wala man nagasulti rin nakita sa Diyos ang unahan. Kung dili ang Diyos ang gapili, aron lamang masunod ilang gusto, na sila jud ang mupili ug sila jud ang magbuot. Napaylain ay John chapter 15 verse 16. Kamo wala magpili kanako. Kinsa gasulti diri si Kristo, iyang gisultihan ang mga disipulo. Kamo wala magpili kanako, apan ako ang nagpili kaninyo. Kinsang gapili? Si Jesus. Ikaw ba ang nagpili o si Jesus? Si Jesus. Ang problema sa tao, tungod kay dili kadawat o dili maproseso silang hunahuna, maghimo tawag kagalingon na tog interpretasyon. Dako kana nasala. Ang usa sa mga inila na nanudlo ani mga supak sa gitudlo sa doktrina sa pagpili mao ang gitawag nato og mga Arminianism. Mao ni sila example na ni mga Pentecostal Assemblies of God. Unsa man nilang gitudlo nga ang tao kuno adunay kagawasan sa pagpili o sa pagdawat o pagsalikway sa tanyag sa Dios sa kaluwasan. Naa sa tao kuno ang pinakaulahi na desisyon. Kung inyong tanawon murag sakto ilang gitudlo. Apan kung imong susihon, makita nimo na ang kaluwasan gikan sa pagpili sa tao, dili sa Dios. Paminaw, pagbantay mo maayo aning mga tudlo na giisa ang kaugalingon batok sa Dios. Tanan na mga tudlo na ang sentro gani ang tawo, likayi ka na. Kay tudlo ka na sa kaaway, mga tudlo ka na ni Satanas. Kung ang kaluwasan mahimo pa lamang gikan sa atong pagpili, wala na untan miani si Kristo aron mamatay sa cross. Di ba, Brother Mylix, gitudlo man na sa John chapter 1:12, si kinsa katong madawat kaniya, tagaan niya katungod na mahimong anak sa Dios. Sige, atong tanawon. John chapter 1 verse 12. Apan ang tanan na bidawat kaniya, kanila iyang gitagaan ang katungod na mahimong anak sa Dios. Paminaw ko paminawa ko ninyo lagi ang tanan mo dawat kaniya, gitagaan niya katungod. Apan paminaw, ang basihanan sa atong pagtuo, wala nakabasi sa usa ka bersikulo kung dili sa tibok pulong sa Biblia. But pasabot, unsay gisulti sa tibok Biblia mahitungod aning pagdawat.
At tamong tagag example, Ephesians chapter 2 verse 8. Kay tungod sa grasya, unsa maning grasya? Grasya gali hinatag sa Ginoo, dili ta ngayan. Kamo nagaluwas pinaagi sa pagtuo, sa ato pa nagtuo lagi ka. Pero ang imong pagtuo gigrasyahan ka, dili ni siya imuha. Nakasabot mo atong padayunon og basa verse 8b. Ug kana dili sa inyong kagalingon, sa ato pa ang imo dayng pagdawat, ang imong pagtuo na nidawat ka ni Kristo, dili na gikan sa imong kagalingon, gihatag na nagrasya sa Ginoo. Unsay gisulti ni kini gasa sa Dios. Kabalo mo unsay gasa? Gift. Dili sa inyong kagalingon, klaro kayo, nidawat lagi ka, kay gitagaan kag pagtuo, o ang imong pagtuo, grasya ka na, naggasa gikan sa Ginoo. Karon unsa may pasabot na ako diri, pamati ako ha, pagbantay intawon mo aning mga ideya, mga filosofiya na nagataas sa tawhanong kabubuton kaysa soberanong kabubuton sa Dios. Unsay pasabot nako? Elevating human will over the sovereign will of God. Kanibang pagbayaw sa tawhanong kabubuton ibabaw sa soberanong kabubuton sa Dios. Ha? Karon atong pamation ang ilang mga pagsupak batok sa pagpili sa Diyos. Sa in English pa, objection against God's election. Una, ningon sila na unfair man na siyang doctrine of election. If God's elect some, that means He did not elect others. Unfair na siya. Kung nasa gipili, but pasawot nabod siya, wala gipili. Ikaduha, Brother Milex, naa siya'y favoritism. Unsaon na lang itong mga tao na wala niya gipili. Pamati ako ninyo. Kabalo mo unsay tubag ni ana? Mangutana ko nyo, nganong kabalo man ka na unfair ang Ginoo? Nganong kabalo man ka na naay favoritism ang Ginoo? Tungod lang kay ang imong hunahuna, hugaw, ug limitado, imong gipasanginlan ang Ginoo na unfair. Mura man kag si Job. Kinumbong mong Job na namasangil sa Ginoo nang Ginoo walay hustisya. Kainomdom mo sa iyang pasangil. Kainomdom mo sa reklamo ni Job. Atong tanawon Job chapter 10 verse 2. Mingon ako sa Dios, ayaw ako hukmi. Grabe no? Ipahibalo ka nako kung nganong nakigbato ka kanako. Mingon si Job diri, ayaw ko hukmi Ginoo. Unfair man imong gibuhat nako, imo makong gipasakitan. Unsa pay gisulti niya verse 3? Maayo ba kanimo ang pagdaog-daog, ang pagtamay sa buhat sa imong mga kamot ug pag-uyon sa mga laraw sa mga dautan? Ingon si Job diri, ginogdaog man ko nimo, imo makong gitamay. Mauna ang mga kinaiya sa Armenians mga igsoon, murag si Job. Dili makadawat na ang magbuot ang Diyos, kay unfair man na sa uban. Wala man ay hustisya kung mupili ka, unya ang uban, dili nimo pilion. Ha? Karon unsa may tubag sa Ginoo diha sa reklamo ni Job? Atong basahon, Job 38 verse 2. Kinsa ba kini nga nangangit-ngit sa tambag sa akong pulong nga walay kahibalo? Si kinsa man ka, na magtubag-tubag sa Ginoo nga walay kahibalo. Tawurain taon ka, unsa may pasabot sa pagtamay sa Dios, ha? Kang Job na walay kahibalo. Wala tay kahibalo. Ang Dios ra ang kabalo sa tanan. Paminaw ha, kung naa may gipili ang Dios o wala, naa siya'y rason ni ana, mauni ang ikalima na punto sa pagka-omnipresent o omniscient sa atong Ginoo. God's omniscience and omnipresence asserts His sovereignty over election. Ang pagka-omniscience o omnipresence sa Diyos nagpahayag sa iyang pagkasoberano sa pagpili.
Mao kana tungod kay kabalo siya sa tanan hunahuna sa tao, labaw pa sa tao, ug siya nagapuyo sa matag kasing-kasing sa tao, gikan pa sa tanan lakang sa tao. Mao na kabalo siya, nagpuyo siya sa matag kasing-kasing ug nasayod siya sa tanan busa ana siya katungod na muhusga sumala sa soberano niyang kabubuton. Wala tay kaalam na sama sa Diyos. Wala tay presensya na nasayod sa tibok lakang sa pagkatao. Si kinsa man tawon ta na magtubag-tubag sa Ginoo, nasayop iyang gibuhat. Kung inyong pasangina ng Ginoo na dili siya matarong tungod kay anaa siya'y pinalabi, mao ba kana? Paminawa ninyo, Genesis chapter 18 verse 25. Ipahalayo kanimo, ipalayo kuno na sa Ginoo ang inyong pasangil. Ang pagbuhat sa ingon niini, ang pagpatay sa mga matarong uban sa dautan. Paminawa ninyo ha, ang Diyos dili mo patay sa kalag na matarong uban sa dautan. Ha? Dili na siya mo patay, klaro kay diri. Ha? Aron ang matarong manag-ingon sa mga dautan, halayo kanimo. Dili na maayo, dili na siya mao. Ha? Dili na mao ang Ginoo. Dili ba magbuhat og matarong ang maghukom sa tibok yuta? Siya judge. Maghimo siya matarong na buhat nganuman. Kay mauna ang iyang kinaiya. Dili siya makahimo og butang na pak sa iyang kinaiya o pagkatao tungod kay siya Diyos na puno sa hustisya, katarong gugma ug kaalam. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, ato ning ipadayon sa sunod natong kita ug naginaot ko na pagadayon mo magasunod ni atong labing importante na serya. Mga igsoon, bugat ang akong kasing-kasing. Ug akong panginaot na pag-aablihan sa Dios ang matag usa ka kasing-kasing ug pangunahuna na naamoy gitawag og humility, pagpaubos sa pagpaminaw. Dili ipasigarbo ang atong kabubuton, kung dili ang pagpaubos sa atong kabubuton diha sa pagtugyan sa Dios. Magampo kita. Amahan ko sa langit, nasayod man ka o Diyos na wala ako'y gahom sa pag-abli sa matag kasing-kasing, sa matag usa na nagabaminaw karon. Ang akong pag-ampo, Amahan, na ikaw mag-aabli, maghatag og panabot aron ilang matukib, matugkad man lamang sa gamay. Unsa ka kahalangdon, Ginoo, unsa ka kadako, unsa ka kabalaan, unsa ka kasoberano o Diyos sa among kinabuhi. Tuloy kami, Amahan, na musalig kanimo. Tuloy kami sa pagdawat sa imong pulong, bisan dili na mo masabtan. Tuloy kami na musalig kanimo, na ikaw matarong sa tanan nimong desisyon sa among kinabuhi. Among ibalik kanimo ang tanan dungog, himaya, pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw kaninyo mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.